Hello mga kabisdak. So laing sugilano na usab diri sa What the Style ang atong magtatampo nagngalan og Dante. So kung si Dante pa istoryahon, bigot pa kuno kayo iyang ugangan. So wa gyud masipyat hitabo gyud nahimo gyud niyang kabit ang iyang ugangan. So baniko ninyo sa pagpaminaw sa sugilano ni Dante diri sa What the Style. Kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong YouTube channel, palihog ko og subscribe o click pod sa notification bell para ma-update mo sa matag upload na ko kada adlaw. So salamat kayo, di na nato ilangan ato nang isunod ang maong drama sa What the Style. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Dante ginaingon, bisan unsa pa nato kabuutan, basta mahilig ta og sex, makasagyo ta sa atong pagkabana. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong may kalimtan. Unsa? Giatake sa kasing-kasing ang gikalib-in sa imong inahan ug namatay? Oy, dong uy. Dead on arrival ni sa pag-abot sa ospital. Masakiton dito si Noy Peryong? Kaduha naman nagikalipin ni mama giatake og namatay uy. Kung iapil si aning papa no, tulo na kalaki ang namatay niya. Kanus naman kuno kini mada sa bay aron hayaon, ha? Dahil lilit? Karong gabi ko no, akigsulti unya ko ni mama uy kun unsa gihinungdan ning atakihon man ning mga lalaki nga iyahang makalivin unya mamatay mangyud. Basin og buayahon as mama nimo. Mao man isulti sa mga katiguangan, basta buayahon kag pad. Mamatay gyud ang binuhat nga imo makapuyo. Ikatulo na kalalaki ning namatay sa imong kamot ma. Dani aning papa nga mo'y imong bana. Mao gyud ma. Dali asa nimo mamatkin og laki mo eh. Da, maulagi, oy. Ngita na sab ko anig laing laki. Aw, doon na noon ko'y nauna-unaan nga ipuli ni Waldo. Kana nung tauhan na, murag yung taas-taas naghangin. Di na daling mamatay. Saba Di diha na ma, uy. Ha? Niya pa gani ning kapuyo nimo nga gihaya pa. Nagsika na kunahuna og laing laki nga ipuli nimo na unsa gud taong ka. Ay, naunsa masab ka. Oy, praktikal raman ko ning ako. Day, patay naman yun na Swaldo. Iniglubong anak niya. Ngita na puntag lain. Gilkanon baya kaayo ko. Dali ra kay ning manggilok ang akong ginawaan. Labi na karong tingtugnaw. Oh, mao ba ma? Oo, Dali uy. na kayo ng manggilok ang imuha? Oo. Ambot lang kainin ako ang nangano ni siya yung nagminopos naman unta ko. Sige pa mangyod ning akong regla baya. Mga wa pagyud ni mawa ning akong pagpanggilok og tingtugnaw. Labi nagkaadlawon. Nga sa ato pa ma, gipang atake din na tungod kay nasubrahan sa sex? Mo na ma? Oo, kana. Mao gyud na nahitabo. Nalubong na gyud ang gikalib-in ni mama nimo, day. Oh, dong. Ako pa aning mama Magdano. Di na lang ni siya magminyo, uy. Ang iyahang duha ka apo na lang unta iyang bantayan para malingaw siya. Mas maayo pa. Gagmay pa man na atong mga anak.
O, siya na lang atong babantayon. Ah, sige. Muadto niya ta sa iyang bay, ato siyang sultihan bahin ani atong nahuna-hunaan para di na siya mangita paglaki, uy. Sa tanaw no na ko ng mama ni mo, no? Busok pa kay naglawas, eh. Kay, gigaman na niyang kagulingon. Sige, pagpasiksi niya, humbot siya pirmi. 50 anyos naman na siya, pero wa pa man siya magminupos. Sige na, day, Magna. Hmm? Sutan ako, day, Magna. Ay, di lagi ko ni mo, Yukong. Di na mo barog ang imo. Mag-unsa raman ta kung manggilok ning ako, ah. Namo ko'y tuhod. Ha? Tuhod. Imong tuhod, imong isod? Oh, Uy. tudlo, dila, naapod. Oo. Taasan akong dila, day. Bisag adto pagkaskisami o arigo sa ubos, abotas kong dila. Napay tudlo. Lipay lagi ka na. Abat ka. Abat tuti ka. Ay, di lagi ko malipay, ana in taon kong, uy. Kung gusto kag yun no nga magminyok usab, si iya karya ay, siya ang panguyabi kay parihas man mong mga tiguwang na. Buwas, lang sila eh, kurbida. Ligo, ah. Kung dili kang sugot ako, okay lang, ha? Mangita na lang kuglain taon, ha? Purbida sa nimo. Hindi ko ganaan anong babae nga tiguang na may ka ikaw nga mature pa. Di ko ganaan sama na kong edad. Kanang manghud akong edad akong gusto. Hay, salamat kay ni Aka, Mamagda. Ibantay ko sa among anak mo ha, kay moadto ko sa merkado. Ha? Aw nala, sige. Asa man days Dante. Milakaw di ay nga wa man ray duty. Holiday man. Tapas banyo mo ay naligo. Sira unya ang mapuli og bantay sa bata ha, nga naa sa duyan, kung mahuman na tog ligo. Ingna lang unya siya nga nilakaw ko sa merkado ha. Nahala, sige. Ako lang unya ingnons Dante. Sige ma. Karong Domingo ko nung mamisita na ako sa paking. Sugton yun nako. Kay di pa kayo siya tantong tikuwang. Klaro kayong tuskig patong iya. Ligon patong panuhod. Lugaya gud na humang Dante kaliko gud. Magda? Oh, Uy, nani gani ma? ay, si Dante, may kawa sa banyo. Nag-brief rabay ang kanahan. Huwag na siya patuong din sa akong nahimutangan. Haim day si Lilit, ma. Koan ka nang milakaw man to dong. Adto ko no siyag merkado ay. Mauba, ma? Aris ako, mamagda ha, magilis ako. Ingnan niya ko kung maabot na siya kay mag-jer-jer mi. Lami ara jer-jer na eh. Dante. Aris ako, ma. Magilis ako. Grabe, haka. Ugdo siyang atubangan. Uy, klaro kayo nga dako gituk bunal bata. Maudi ay nga mipilit kayo niyang akong anak. Sortihas akong anak, uy. Nakabanagid o grabe kadakok bunal. Pagkanindot, kahapon makatilaw kong ingon ato kadako. Pwerte mo nga nakatutok sa mama sa kong tubangan. Pita, kugot pagigangay sa mama eh. Nga akong ugangan. Mura pa po siya kiganahan ng tanaw na ko. Salamat din tao. Nga imo na kong gisugot. Thank you kayo. Dili ko mabuhi, uy, kunwa ko ikapuli dayon ni Waldo. Maong gisugot ta dayon ka. Di ka yun magmahay na ko. Nga gisugot ko ni mo. Kay, busgon ti ka sa akong gugma. Kan na. Muna paabot ko nga imong isulti. Nga imo kong busgon og maayo paking. Gusto kong mag-live-in na yung taday. Ay kada, mo sanay gusto ko paking. Kabantay ka na. Ang yu ko be. Ang saban. Uyab na magyod ta. Ugma na ko uli sa amo be. Anhi ko tong sa inyo. Tanas imong kwarto na. Ala, uy. Magdog dayon ta. Kada.
Usa gyud nas gipaabot ko nga manghagad ka na akong magtuog ta. At tanas ko ito, tana dayon king. Hala no, pastilan. Usa ka semana pa gani mo naglip-in inoy paking nagbuwag sa dayon mo. Da. Wa man tuod si atakiha sa sakit pero nagkabuwag mo. Da, kung gibuwagan, lawas og barog ra may nag-ayo tong tawhana, gamay man kay bunal. Alo, uy, ay na pag hunahunaan ng sex mo. Uy, tiguwang na ka. Ang importante nga na ay laki nga imong makauban sa imong katiguwangon. Wa pa man taon mawang akong gana sa sex, day. No. Busa, di ko ganahag lalaki nga dili makatagbaw sa akong panginahanglan kung manggilok na ning ako. Dante, ikaw nang misod sa akong kwarto? Hala, wala nagpanti raraba ko. May ani ko sa imong bahay ma kay giriglas lilit. Oo, niya. Gusto ko jer mo. Ha? Ay, hala, naghubo ka bang kutanan? Oh, Kadak ko! Ugangan ko ni mo, uy. Ayaw dong. Tepa, gusto po kang mutilaw na ako, ma. Kay magsigib kag tuktok na ako kung mag-brief ko. Ayaw ka, Dante, uy. Mutan na mo ginhawa mo, eh. Ani. Nagis ka, tribe. Ipahimutang nagagigda. Pautang ba si imo, eh. Karupag. Buutan ko nga pagkabana. Pero nakasagi ko sa akong asawa. Ug ang iyang mama pagyud ang akong gihagad og sex. Wa man sa siya ni balibad. Mao nga, nahitabo gyud ming duha. Ug ning higayuna, nahimo ko ng kabit ang akong ugangan. Mga magkasama ang kaagi ni Dante, dinining turmanon. What's the style? Nahimo ng kabit ang ugangan style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos. Dalit sa RMN Production Center.